Nadakpan sa bypass operation ang usa ka 38 anyos nga mason nga taga Caritas, Cebu City pasado alas 8 sa gabi sa Lugarta Street, Subang Dako, Mandawi City. Ang suspek gila nga si Panday nadakpan sa operasyon nga gilusad sa Station 2 sa Mandawi City Police Office human makumpirmar ang iyang kalambigitan sa pagbaligya og illegal nga droga. Nasikop siya samtang gihatagan og mark money og nakuhaan kini og gibanabanang 50 gramos nga shabu nga ang kantidad mukabat sa 340,000 ka pesos. Gisusi na karon ang ebidensya ug gisangat ang kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang suspek kasamtangang nabalhog sa silda sa Subang Dako Police Station 2 samtang nagpadayon ang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.